Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug maiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmanta sa Dios sa pinulungan nga Cebuano, ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen! Maayong gabi kanatong tanan mga igsuon. Salamat nining kagabhion sa atong buhi nga Dios nga ania na pud kita karon sa maong online broadcast nga mao ang pinulungang Cebuano. Salamat sa atong buhi nga Dios nga sa kanunay nagahatag gani kanatog duga nga kinabuhi nga hangtod karon anaap kita ug salamat sa atong buhi nga Dios sa tungod sa grasyang kaluwasan padayon kitang paggamit nga naa sa atong buhi nga Dios. Og niining kagabi una, welcome ang tanan sa maong online broadcast. Og welcome ang mga kaigsuunan, mga higala nga mga Cebuano ug bisan pa man sa tanan nga makasabot og pinulungang Cebuano. Og ako si Sister Abigail from Dumingag Congregation og live ta diring dapita sa Dumingag. Og akong kauban karon si Brother Mark. Amen. Maayong gabi kanatong tanan mga igsoon. Salamat sa tong nga Dios aniya na sab kita. Ug ako sa si Brother Mark Herbano live diri sa Domingo Sambuanga del Sur. Inyo sab nga makauban hangtod sa ikasyam ning takna sa gabion. Og sa walay paglangan mga igsoon, isi formal nga pagsugod sa tuang programa ning kagabion, magsugod kita sa pagampo og ako nang magapanguna atong ido ko atong mga ulog piyong atong mga mata. Man nga itong Dios magam sa nga tanan. Salamat amahan mga orasa sa kumaayong kahigayunan imong gihatag kanamo man Dios aron nga amo kang simbahon ug himayaon sa mong kinabuhi pinagi nining maong buluhaton naman Dios. Salamat na imo kining gitugot ug sa dakong pribilehiyo man Dios na padayon ka na mga lagaran pinagi ninyo. Salamat sa gasas kinabuhi, sa kinayahan, sa tanang mga panalangin mong padangat ka namo. Salamat nga wa ka nagkulang sa tanan namo mga pagkinahanglan. Labaw sa tanan sa spiritual, ngayon mo nasub kami nga pag-bubuan sa mga panalangin spiritual, pahinumduman, dasigon, tabangan mga kapadayon sa pagpangalagad kinimo. Labaw sa tanan naman Dios nga mahimong aduna pay makaila nga na kanimo masayod sa kamaturan ug maluwasikan sa pagkinabuhing makasasala. Ang mga pagampo ka maga-bendisyon ni tibok buluhaton, ang Espiritu Santo may magapanguna, magagiya ka namo man Dios. Ug ihatag ka namo ang maayo nga dagan sa internet. Nga sa tibok buluhaton naman Dios wala gayoy kasamok o mga mga aberya mahimo nga hapsay ang tibok buluhaton namahan ug himpit kami nga mapanalanginan ang magbabadaugon naman Dios. Magapanalangin nga kanamong nagpalayo niini
mga anchors, bisan man ang operator, ug maingon man ang imong preacher nga mo imong pagamiton naman Dios. Gamita kaming mahilong galamiton ug sandayong sa mga panalangin. Labi na amahan sa amo ang mga hinigugma, kaigsuonan, mga higala nga among nakauban, naka-tune in. Ikaw sa maghatag kanilang maayong internet connection, hingpit silang mapanalanginan usab kagabi. Yan ko na namang kadaugan, kay kita namang giampog gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 Salamat sa atong buhi nga Dios sa maong buluhaton. O karon mapadako na kita sa maong pagtimbaya sa mga nakauban nato nining buluhatuna. O Amen. ato silang timbayaon. Ang una natong timbayaon si Brother J.S. Ramos. Maayong gabi kanatong tanan mga igsoon. Amen. Salamat igsoon nga ikaw gyud may pinakauna nga ning timbaya nganhi kanato. Og si Brother Leandro Mark Abuhon, maayong gabi kanatong tanan mga igsoon. Salamat igsoon sa kanunayng pagsuporta sa maong buluhaton sa atong buhi nga Dios. Amen. Og maging si Brother Luis Gamboa from Batangas, dili man kini siya Cebuano, apan padayon gihapon siyang nagasuporta nganhi sa buluhaton sa atong buhi nga Dios. Ang giingon pa niya, Amen. maayong gabi mga igsuon. Kabalo na gyud nga mag-Cebuano ang mga kaigsuunan. Og maging si Brother Jesus Amen. Dakil Batalya Jr. Giingon pa niya, maayong gabi mga igsuon, watching from Dumingag, Zamboanga del Sur. Og ang atong igsuon, atong nakauban diri sa Dumingag. Og maging ang pinakalas nga akong basahon, si Sister Emmy Turano. Giingon pa niya, maayong gabi mga igsuon. Brother Amen. Mark? Sa pagpadayon akong gitimbaya ang atong igsoon gikan sa Lagilayan, Sultan Kudarat. Si igsoon nga Anor Rogelio, matud pa niya dalaygon ang Ginoo karong gabi. Amen. Maayong gabi mga kaigsuonan sang Ginoo. Nagalantaw ko diri sa Lagilayan Congregation, Isulan, Sultan Kudarat. Igsoon, salamat sa imuhang pakig-uban kanamo. Ug bisan man si igsoon nga Ditas Daria, matud pa niya, magandang gabi mga kapatid from Sumapang Bata, Malolos, Bulacan. Men, salamat igsoon sa imong pakig-uban kanamo. Ug ang Dios magapanalangin kanimo bisan man si igsoon nga Joy Canovas Maglasang, matud pa niya, maayong gabi mga igsoon. Dalaygon ang Dios niining kagabion makadungog na punta sa iyang mga pulong. Amen. Makading lang makadungog ug mapanalanginan gid ta ning kagabion. Bisan man sa igsoon nga Clyde Ritubado, maayong gabi kanatong tanan mga igsoon, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Amen. Dalaygon gid kaayo siya nitak na sa gabiyon. Og ako ang ulahi nga akong pagatimbayaon ining puntuha. Igsoon nga Elizabeth Dapon, matud pa niya, amen. Maayong gabi sa atong tanan mga kaigsuonan. Dalaygon ang Ginoo, watching from Nampikwan, Nueva Ecija. Amen. Salamat sa imong pakig-uban igsoon. Ug igsoon Abigail. Amen. Salamat sa mga pagbati sa atong mga igsuon gikan sa nagkalain-laing lugar. Ug karon mga igsuon akong giawhag ang matag usa nga i-like ug i-share ang maong atong page sa The Church of God in the Philippines ug maging sa pag-subscribe pud mga igsuon sa atong maong page nga sa Facebook page mga igsuon ug maging sa aduna pud kitay YouTube channel nga padayon nga atong makita dito ang mga videos, mga alawiton nga pwede natong paminawon og i-like og i-share pud nato mga igsuon para pud sa matag usa mapanalinginan pinaagi sa mga alawiton og padayon nga ang Dios magahatag nganhi kanato og kadasig og kalipay sa pagpangalagad. Amen. Amen. O ganining puntuha mga igsoon sa walay paglangan, una natong masudong ang usa ka highlights nga sa
kadaugan sa ning labay nga buluhaton dito sa dapit sa Sitio Alngihan, Malungon, Sarangani Province. Ang ilahang usa ka gabi nga revival ug ang ilang ka 27 ka anyos nga anibersaryo sa Iglesia sa Dios didtong dapita. Atong sudungon mga igsoon. Amen. Amen. Salamat sa nga Dios sa dako kayong kadaugan nga atong nakita no sa maong buluhaton. Ug mismo kami kauban si Sister Abigail nakasudong tuti usa kami nga nakatambong ug salamat sa nga Dios nga sa napuno sa panalangin ug nagmadaugon ug salamat sa inyong mga pag-ampo mga igsoon. Ug dalagon ang atong buhi nga Dios sa maong kadaugan sa maong buluhaton. Igsoon. Amen. Matuod gyud ang sulti sa atong igsuon nga si Brother Mark nga kalipay sa among kasing-kasing nga makiisa sa maong buluhaton sa atong buhi nga Dios dito sa Alngihan. Amen. Og padayon nga ang Espiritu Santo may namuhat sa matag usa nga aduna gayud ming duol nga sa grasyang kaluwasan ug maging sa pagpaubos nga na sa atong buhi nga Dios nga mangayog tabang ug kusog nga makapadayon sa pagpangalagad nga. Amen. O karon mga igsoon aduna kita sa maong pagpaminaw sa usa ka halad awit nga ihalad kanato sa atong mga igsuon gikan sa Iligan Congregation nga sina Sister Lizelle o Brother Leandro Mark Abuhon. O ang ilahang pag-aawiton ang maong titulo Awiton Ko. Amen. Sa
Amen. Salamat sa maong awit nga padayon gayud nga naghatag og kadasig gani kanato. Ah, nalipay akong kasing-kasing magsudong sa maong kapwa nako kabataan nga mitubo og milambo sa pagpangalagad dinha kaniya. Amen. Og nakita nako nga na kanila ug nahagit ko nga sa ilang kinabuhi gihatag nila ug gihalad nila ilang mga hiyas alang sa atong buhi nga Dios. Og Amen. nasud-on nako pud usab nga ang bunga sa maong grasyang kaluwasan anaangan na kanila. Ug nawa kini mahimong hagit pud usab sa akong mga kapwa kabataan nga ihatag ang atong makakaya nga na sa atong buhi nga Dios nga siya ang Amen. atong alagaran ug padayon nga unahon sa atong matag usa kinabuhi. O Amen. adto na kita mga igsuon sa ikatulong parte sa maong buluhaton nga mao ang announcement ug akong ihatag ni Sister Eunice ang maong pag pahibalo ni ini mga igsuon. Amen. Usa ka mahimayaong gabi kanatong tanan nga mga TikTok paminaw mga imbaya sa atong Wednesday Cebuano broadcast. O sa atong mga anunsyo sa mga activities o anibersaryo karong sa bulan sa Agosto, adunay usa ka one-day seminar, two-night revival sa August 21 to 22 sa Church of God in Dumilag, Zamboanga del Sur ug mao man usab sa August 23 ang ilang ika-12th anniversary nga mo'y sa ulugon dinha sa lugar sa Dumilag. O Brother Mark, Amen. Ug, sa ato ang kada Lunes nga panaghiusa sa pag-ampo, padayon nga giyon na pahinumduman ug iawhag ang matag usa nga makanunayan kita nga makibahin niini nga sa matag alas 8 sa gabi sa adlong Lunes ang online prayer meeting every Monday. Ison. Amen. Salamat sa maong mga anunsyo ug mga pagpahibalo ug naway ang Dios panalangin ug padayon nga magabubo sa iyang panalangin sa maong umalabot nga revival and anniversary diri sa dapit sa Dumingag. Yan po nato mga igsoon Amen. ang kadaugan niini. Og karon adto na kita sa pagtimbaya na pud usab sa atong mga kaigsuonan nga atong nakauban niining kagabi una. Amen? Maayong gabi, mga igsuon. Matud pa ni Sister Edna Ritubado from Mulavi Congregation. Maging si Amen. Brother Joel Magunday from Bantak. Maayong gabi, mga igsuon. God bless. O si igsuon nga Finn Abanis from Signal Congregation. Maayong gabi, mga igsuon ko kang Kristo Jesus, dalaygon ang Ginoo. Amen. Salamat igsuon Amen. sa imong makanunayon nga pag suporta sa maong buluhaton. Og maging kang Sister Erlenda Gaseta. Maayong gabi, mga igsuon. Amen po. Og Amen. si igsuon nga Mario Domino Gakayan from Libak, Sultan Kudarat. Maayong gabi sa atong tanan mga igsuon. O kini padayon ni Brother Mark. Amen. Ug si igsoon nga Cecilia at Magul Wingate, matud pa niya maayong gabi. Amen. Maayong gabi mga igsoon. Maayong gabi usab kanimo. Amen. Ug si igsoon nga MJ Magyan, matud pa niya. Maayong gabi mga igsoon gikan sa Flum Congregation. Amen. Salamat sa imong pag-iguban. Maayong gabi kanimo. Ug maayong man sa tanang mga kaigsuonan diyan nakita. Ug si igsoon nga Irene de los Santos Maranyon, matud pa niya maayong gabi po mga igsoon. Ug si igsoon usab nga Jan K. Ramos. Ato sab siya nga nakauban.
ug ulahin nako nga pinakaulahin namo nga pagatimbayon ni mga orasa si Igsoon nga ani Gamboa Beroya. Matod pa niya maayong gabi mga igsoon. Maayong gabi usab kanimo igsoon ug sa tanang mga igsoonan diya dapit sa Batangas. Ang Dios magapanalangin kanyo padayon. Ug salamat sa inyong makanunayon ug madasigon gyud nga pakiguban kanamo suporta sa buluhaton sa atong buhi nga Dios. Ug padayon nato kini mga igsoon nga higugmaon, iampo ug ang Dios magapanalangin kanato mga igsoon. Ug dili man tanan ang mahatagan og pagtagad sa atong pagtimbaya apan dako kay among kalipay ug ang inyohang presensya mga igsoon mo gyud nga nabati ug salamat sa atong buhi nga Dios sa inyohang kadasig alang sa atong pagpadayon sa pagpangalagad pinaagi niini nga buluhaton. Ug igsoon Og karon adto na kita sa maong pag-greet sa atong mga igsuon nga nag-birthday gikan Lunes paingon karong Domingo kung kinsa man kato o atong pa tan-awon mga igsuon kung kinsa na nag-birthday aron greet nato sila happy birthday. Amen. Maayong happy birthday mga igsoon. Salamat sa buhi nga Dios sa iyang pagamayo sa iyong kinabuhi. Kan Dios pagadayon magabubo sa tanang maayong butang sa inyo kaninyong matag usa. Ug mga pagkakaghang mga panghinaot ug mga pag-ampo nga pagpadayon kitang tanan sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios nga matinod-anon. Ug sa walay paglangan ay hata makadungog sa mensahe sa atong buhi nga Dios nga makadungog una kita usa ka halad awit recorded nako ganina mga igsoon ang uluhan nini ang buot mo tumana Jesus. Amen. Ang buot mo to mana Jesus, magkukulon ka o mulako, pulmahaingon sa buot mo samtang gitugyan ako karon. Ang buot mo to mana Jesus, susiha kini akong laban ning pagluhod ko sa luyo mo. Ang buot mo to mana Jesus, samdanog luya nagampo ko. Ikaw gamhanan sa nga tanan, o
manluluwas tabang ko. Ang pagbuot mo tumana Jesus, hari ka sa kinabuhi ko. Hangtod ka na ko makita ka nga nagpuyo buhi gayo. Hangtod ka na ko makita ka nga nagpuyo buhi gayo. Amen. Salamat sa moong mensahe sa moong awit nga padayon gayud naga paabot nga ni kanato ang usa ka ulipon sa atong buhi nga Dios nga anaay kababaan nga sa atong buhi nga Dios nga kung unsay kabubuton sa atong buhi nga Dios mao gay matuman nga sa iyang kinabuhi. Ug unsa pa may nahimong kulang nga sa atubangan sa atong buhi nga Dios, nahimo siyang andam nga magpaumol nga sa atong buhi nga Dios. O karon mga igsoon, ato nang andamo na atong matag usa kasing-kasing, atong mga igdulungog nga padayon natong i-sentro ang atong matag usa kasing-kasing nga sa pagpaminaw sa pulong sa atong buhi nga Dios. Og niining orasa maong pulong sa atong buhi nga Dios ipahayag pinaagi kang igsuon Norman Dayon gikan sa Palapag, Northern Samar. Amen. Ngayong gabi sa mga igsuon ko kay Kristo, salamat sa higayon ang itagaan ko panahon ang isang iyaw ang pulong sa atong Ginoo. Salamat sa pagkakataong ito, mga kabugtuan o kaiunan sa atong pagtuo. Ato pong teksto na atong pagbatayan karon sa gabi kagabion diri po sa awit 133 kaigsunan. Mao po ang nakakat diri ang akong Biblia ang gamit ay Tagalog mga kaigsunan. Masdan ninyo na pagkabuhi, pagkaligaya sa magkakapatid na magsitahang kasama sa pagkakaisa. Nindot kayo tanawon ang mga kaigsuonan na ang sila ay nagkaiusa. Ang atong pamagat karon ang katungdanan ng mga Kristohanon sa mga kabugtuan o kaigsuonan kay Kristo. Busa karong gabi na pagkutama pa tayo muna ay manalangin mga muyo ta sa Ginoo. Magbanan salamat sa higayon na yatag nimo sa ako. Tabangin ko Ginoo na akong ipadayag, isinsay, ilaygay ang iyong pulong karong kagabionon. Tabangin ko Ginoo, ikaw akong isaligan na imong pulong ay madunggan sa tagsa-tagsang maminaw karong gabionon. Ginoo, ikaw po ang nakaibalo sa kanilang kasing-kasing kung naunsa namin sa inyong atubangan na ikaw ang nakakita
unsa among binuhatan sa matag adlaw. Kaya ipuon ni mga kasing na magpadayon mi mag-alagad sa imong Ginoo. Tabangi ang mga angkor na sila magpadayon na magatiman ining programa. Ikaw ang tumulong sa kanila, o Diyos. Imong ulipon, ikaw po ang muna sa iya, ibutang mo sa iya yung likuran, ikaw manguna. Punta, Panginoon, punta na ilang masabta na yung pulong. Kaya mauni karong muna among ihatag sa mga tanan sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Kaya itong pag-anman o itong ipadayag o isangyaw karong pagbiyaw ng mga kaigsunan. Yung sa awit 133 verse 1 na masdan yun na pagkaligaya sa magkakapatid na matanaw na nagkakaiusa sila. Atong pamagat ay ang katungdanan sa magkaisuunan kay Kristo. Unsa ang mga relasyon sa mga Kristohanon na nasa Panginoon na nagsunod o nagsubay sa iyang pulong, natay katungdanan sa atong mga kaigsuunan, mga kapatid, sa mga taga-sugid o taga-subaybay sa programa ito. Sila ay isang membro sa isang pamilya, sila ay kauban sa isang pamilya na atong nakita na Pablo dito sa episode 3:14-15 ingon ang diri ang nakasulat diri mga kaigsuonan Episo. Kunya diri dahil dito iluluhod ko ang aking mga tuhod sa Ama na sa kanya'y kumukuha ng pangalan ng bawat sambayanan sa langit at sa lupa. Ayun mga kapatid, niluluhod ni Pablo ang kanyang tuhod upang iampun niya yung mga sumusunod o na may panampalataya sa atong makagahom ng Diyos. Busa mo po nang himuon sa mga Kristohan sa bawat kongregasyon, bawat lugar na may Kristohan na manampalataya, kita ay nag-aampo na langin na natabangan ta sa matag adlaw kasi daghan tay mga nagian o mga pagsulay sa atong mga kinabuhi. Minuto, adlaw-adlaw, oras, wala taka di na ito may balaan nun mga kaigsunan. Kaya permita mag-ampo sa atong makagaom ng Diyos. Kaya ingon ni Pablo na dahil dito ay niluhod ko ang aking mga tuhod sa Ama. Niluhod niya mga kaigsunan. Kaya di ba kaya nalangin sa bago matulog tapos sa madaling araw nagaya para sa atong tanan, sa atong pamilya, sa atong mga kaigsuunan sa kay Kristo. Di ba diri sa waray ay kabugtuan ang tawag sa kaigsuunan kay Kristo. Sa Ilonggo naman ay kauturan, mga kaigsuunan sa taga-subaybay sa programa ito. Unsa pa itong obligasyon o katungdanan sa mga Kristohanong taga-sugid sa atong mahal na Diyos, mga kaigsuunan. Meron silang isang Ama. Hindi sa Episo 4:6
isang Diyos at Ama sa lahat na siyang ibabaw sa lahat at sumasalahat at nasa lahat. Niwala tayo sa tatlong persona pero niwala tayo sa isang Diyos, mga kapatid. Kaya sabi nating Panginoong Kristo, ako ang Ama ay isa. Kaya huwag tayo malito doon, mga kapatid. At meron tayo na isang ina, isang inahan. Ingon niya sa Galatia 4:26, ingon niya diri, mga kaigsuonan. Ngunit ang Jerusalem ay nasa itaas at malaya na siyang ina natin. Ano yung Jerusalem? Hindi ko nakalimot o di ako nagkamali, mga kaigsunan, ay diya ang unang itatag, ang unang kongregasyon na 33 AD yata ang itatag. Tapos ang pastor doon si Apostol Santiago. Siyang ina natin, siyang una. Tawag nilang sa unang panambahan ng Mother Church, di ba, mga kapatid? Ano pa, mga kapatid, sila ay iisa. No? Tingnan natin yung sabi sa sulat sa gawain ni Lucas mo sumulat yan, o si Pablo. Sabi niya dito, mga kapatid, Gawa 4:31. Nang sila ay magkapanalangin, ay nayanig ang dakong pinagtitipunan nila, at nangapuspos silang lahat ng Espiritu Santo at kanilang sinalitaan na may katapangan ang salita ng Diyos. At karamihan nito ay mga manampalataya. Karamihan ng mga manampalataya ay nagkakaisa. Mga tanan ng mga Kristohano na nagkasarayo o nagkaiusa sila, mga kaigsuhan o kay Kristo. Nung sila'y nalangin, nayanig yung pinagkatipunan nila, mga kaigsunan ko kay Kristo. Nangapuspos sila ng Espiritu Santo at talagang gishare nila ang pulong sa Ginoo. Kaisog na walay kahadlok na ilang i-share sa mga tao ang pulong sa Ginoo. Kaya dili ta mahadlok maulaw na itong i-share ang pulong sa atong Diyos na buhay na makagahom sa tanan, mga kabugtuan. At meron napay isang pag-iisip, isang pangunahuna diri sa 1 Peter 3:8, mga kaigsunan. Ingon niya diri 1 Peter 3:8, katapos-tapusan kayong lahat ay magkaisang akala, madamayin, maibigang tulad sa magkakapatid, mamabagin, mga mapagkumabang pag-iisip. Dapat meron tayong pag-iisip na nagkakaisa. Halimbawa, may mga trials na pinagdaanan natin, kapatid, minsan wala nang mahal sa buhay. Tayo ay dapat meron tayong pusong mapagdamay doon, mga kapatid. Hindi man natin sila matulungan pinansyal sa panalangin, tabangan sila sa atong Ginoo na makapagpadayon gyapon sa pagsugid o pagsunod sa atong Diyos na makagahom sa mga kaigsunan. Dili ta maulaw na iyampo sila o ato silang
kalingawon kumbaga ato sila i-comfort mga kaigsunan. Unsa pa mga kaigsunan na unsa pa ang katungdanan o relasyon o katungkulan sa magkaigsunan sa kaigsunan kay Kristo. Ingon niya dito sa 1 Peter 5:5 mga kaigsunan. Yun din naman kayong mga kabataan ay magsisuko sa matatanda o kayong lahat ay magbigkis ng kapakumbabaan na kayo ay maglingkuran sapagkat ang Diyos ay sumasalangsang sa mga palalo datapwat nagbibigay ng biyaya sa mga mapagkumbaba. Kita da ang mga kabataan unan kay Kristo, dalaga kay Kristo, ay magsisuko tayo sa atong mga nakatanda sa ato yung respeto nato sa kanila ay hatag nato mga kaigsunan. Kung kita gisaway o gintambagan, dawato nato kung natay pagkakamali o sayo ay dili man na sila mo istorya na mulampas na sa ilang katungdanan bilang tagapanguna o bilang nakatala sa atin sa iglesia na maaari na usahay na tapananaw nato na sobra pero tungod sa ilang pag-amping o na dili ta may layo sa pagkakristohanon mga kaigsunan. Mag-isip tayo ng positibo diri ayaw ng negatibo mga kaigsunan. Dili ka na una na nausgahan dahil na itong igsuon na yung unana kumbaga atong naunahon na isagdunan ka o sinaway ka ay una-unahon mo kung asa ka dapit nagsayop mga kaigsunan para may dool nato sa Ginoo atong kaugalingon para tayo magpadayon sa pag-alagad sa atong mahal na Diyos mga kaigsunan. Unsa pa na atong katungdanan sa bawat sa makahanon dili ta mag-istorya ng dautan sa atong mga kaigsuunan walang Kristohanon na mag-istorya o magsalita ng dautan sa kayang kapwa sumampalataya sa atong Ginoo. Ingon niya diri mga kaigsuunan sa Santiago 4:11, huwag kayong salita ng laban sa isa't isa mga kapatid. Ang nagsalita ng laban sa kapatid ay humahatol sa kanyang kapatid ay nagsasalita laban sa kautusan at humahatol sa kautusan. Datapot kung ikaw ay humahatol sa kautusan, hindi ka na tagatupad ng kautusan kundi hukom. Dadili kita magsalita ngay mga kaigsunan ng dautan sa ato mga kaigsunan kung magsalita parang ikaw ay magsalita ng laban sa utos sa Ginoo, dili ka na daw tagasunod kundi hukom. Walang ibang hukom kundi ang Diyos lang ang maghukom sa bawat isa sa ato mga kaigsunan sa nga tanan ng tao sa kalibutan ng Diyos lang maghukom. Siya lang ang may karapatan maghukom sa ato sa tagsa-tagsa. Unsa pa mga kabugtuhan, magkalingahan, suportahan ang bawat isa kumbaga na yung mga nagluya sa atong panampalataya pagka-Kristohanon ato silang i-comfort
ingon niya diri sa 1 Thessalonica 5:14-16. Nga diri mga kaigsuonan. Aming pinamanhik sa inyo mga kapatid na inyong palalahanan ng mga manggugulo. Wala kasi naman ng loob, walalayan ang mga mahina at maging magpahinod kayo. Tingnan nga ninyo na huwag gumanti ang sino man ang masama sa masama, ngunit sundin ninyo lagi ang mabuti ang isa sa iba at sa lahat. Magalak kayong lagi. Dan mga kapatid na ipalalahanan daw yung mga kapatid yung mga nanghina, palakasin, may ng loob at alalayan ng mga mahina. Dili gid ta pwede na pasagda nato ato mga kaigsuonan na may mga pagsulay o unsa man nilang kaagi sa kanilang kinabuhi na naadya punta doon pagsuporta sa kanilang mga kaigsuonan. Kaya ato silang istoryahan namon, di ba, na magkusog, kusgan sa kanilang pagtuo bilang isang manampalataya. Sa pa mga kaigsuonan, magdalahanan kayo ng pasanin sa bawat isa. Kaya magpasan din tayo mga kaigsuonan. Huwag na dili kita ang pirmi lang pasanon sabi ingon niya dire, magdalahan kayo ng mga pasanin sa isa't isa at tuparin ninyong gayon ang kautusan ni Kristo yun. Di ba, binasaan ni ng Panginoong Kristo ang atong mga sala. Gihuman niya yung kanyang tapos sa krus ng Golgota. Yung pako siya para ang sala sa katawan ay mabayaran. At bayad na ang tubos na ang tao. Pero mayroon pa tayo, may patahimon na atong obligasyon ng mga og pasaylo sa Ginoo at bayaan o talikuran ng kasalanan at sumunod sa iyang mga pulong o sa kanyang utos. Higit sa lahat ay mapatawad ka sa atong sala para itong gibuhat sa atong Ginoo na naipako siya sa krus na bayaran natong sala ay maganap mo. Kasi ang kaligtasan libre na nabayaran ng Panginoon, himuon na lang sa atong mga tao ay mangayag pasaylo sa Ginoo at tuparon himuon sundon ng kanyang ang paraan sa atong Ginoo na kanyang gihimo. Natay obligasyon na nasundon nato siya mga kaigsuonan. Unsa pa mga kaigsuonan, ingon pa niya diri, unsa daw natong himuon kung atong mga kaigsuonan na nagkasala sa ato, di ba? 7 beses bala nato o 7 ka higayon bala nato siya pasaylo. Ingon ng Biblia 77, di ba? Ingon niya sa Lucas 17:3-4 na dito na itabo na ingon na kung may daw nagkasala na Kristohanon, ilang bisis ko ba patawaron Ginoo, di ba? Ingon natong Ginoo na diri lang 7 bisis kung 77 niya mga kaigsuonan. Maaari may magkasala sa ato mga kaigsuonan kay Kristo. Pero atong kasing-kasing handang magpasaylo mga kaigsuonan. Ingon pa niya diri na yung mga pinili sa Ginoo, mga hinirang ay mga bihis daw, yung mga
mga pinili sa ato Ginoo, mga hinirang. Ingon niya diri sa Colossus 3:12-14. Colossus 3:12-14. Ingon niya diri mga kaigsuonan, magbiyas nga kayo gaya ng mga hinirang ng Dios na mga banal na minamahal na isang pusong mabagin ng kagandahang loob, ng kababaan, ng kaamuhan, pagpanood. Magtiisan kayo sa isa't isa, magpatawaran kayo sa isa't isa. Kung sino man na may sumbong laban sa kanino man, kung paano pinatawad kayo ng Panginoon ay hindi naman ang inyong gagawin. Yun mga kaigsunan ko kay Kristo na nakita nato no kung unsang gibuhat sa itong Ginoo na itagaan niya gigayon na mapasaylo sa ato mga nahimong dili maayo, mga lautan sa atong kinabuhi. Ang Ginoo handang magpatawad mga kaigsunan. Mao po natong himuon na masayop ang atong kaigsunan. Atong puso ay dili ay layo, kumaga tagaan nato sila higayon na sila ay para sila ay magpadayon na mag-alagad sa atong Ginoo mga kaigsunan. Inyong panumbalikin siya sa espiritu ng kaininan. Ingon niya diri sa Galatia mga kaigsunan 6:1. Mga kapatid, kung sino man ay masumpungan sa anumang pagsuway, kayo mga nasa espiritu ay inyong panumbalikin ang inyong espiritu, ang gayong espiritu sa kaininan na inyong pagwariin ang inyong sarili, baka ikaw naman ay matukso yon. Panumbalikin natin sa espiritu sa kaininan. Kaya huwag tayong parang sa sanbutan husga sa ating mga kaigsuhan sa pagtuo o Kristohanon. Mag-ingat tayong mga kabugtuan ko kay Kristo, mga kauturan o kaigsuonan. Kaya di tayo nasabot, baka darating ang araw o taon o panahon, baka mangyari sa atin. Huwag nawang mangyari mga kaigsuonan. Magsiwalay sa layo daw ta sa mga kaigsuonan na diligod naglakad sa mga dili maayong binuhatan, kumbaga dili nato sila sundon, dili nato sila kumbaga muuyon sa ilang binuhatan, ilayo nato doon ang atong kasing-kasing. Pero bilang kaigsuonan kay Kristo, natay gyapon na pag saway sa ilaha, ato gyapon silang istoryahan sa tama para di sila magpadayon sa ganong binuhatan mga kaigsuonan. Tapos dili nato sila una-una ituring na kaaway ng mga lumalakad na walang kayusan sa tubangan sa atong Ginoo. Di nato sila ituring na kaaway. Ingon niya diri mga kaigsuonan, ikalawang Tesalonica 3:15, gayon may wag ninyong ariin siyang kaaway, kundi inyong siyang palalahanan na tulad sa kapatidian. Kaya mga kaigsuonan, maulan to atong may laygay, may sinsay sa karong kagabiuna. Salamat sa inyong tanan. Ako na ibalik sa mga angkor, sila na magpili kung kinsa ang
manalangin karong gabi na. God bless po sa ating lahat. Pagpalain tayo sa atong mahal na Diyos. Amen. Salamat sa tong nga Dios sa usa ka manindot nga mensahe nga iyang gipadangat kaniya nato. Pinagi sa tong igsoon nga gikan pa sa isla sa Samar si igsoon nga Norman Dayon. Salamat sa tong nga Dios ang iyang mga pulong nagapahinumdum kanato nagadasig isip mga kaigsuonan diha kang Kristo usa ka pamilya nga mo'y magtinabangay alang sa paglig-on sa matag usa kapadayon sa pagpangalagad nga mas ikahapsay pa puno gayud sa gugma nga pamilya ug magkahiusag magmadaugon sa tanang mga tinguhag mga tumong. Salamat sa mga Dios klaro kay ang iyang mensahe nga nagdasig kanatong matag usa maigsoon. Dili lang kay mahitungod o toward sa atong mga kaigsuonan no kundi pati sa mga tawo nga nasa tong palibot. Labi na katong mga nagkinahanglan sa luwasan. Salamat sa mga Dios sa nindot kayo undanon puno sa panalangin nga mensahe ing ipadangat kaniya nato ning takta sa gabion. Ug sa ato ang atong gipasalamatan ning kagabion ang tanang mga nagpaluyo nining atong buluhaton ang Cebuano Wednesday Cebuano broadcast. Salamat sa atong operator sigsoon nga Arzel Eunice Milumida na karon sa Kabakan, North Cotabato. Ug ang ato ang magwawali sigsoon nga Norman Dayon. Ug bisan man nga ang mga anchors ako ug ang inyong sigsoon nga Abigail Ramos. Salamat sa inyong pakiisa kabugat nining buluhaton sa online. Ug labaw sa tanan salamat sa nga Dios nga ato gid nga nalampos ug kini nga maong buluhaton nga adunay kahapsay ug hingpit nga kadaugan. Labi na mga igsoon, salamat sa inyong pakiguban ng mga puntuha. Kalipay sa mong kasing-kasing nga maalagaran kamo pinagi nining maong buluhaton ug nasayod ko nga kamo usab nagmalipayon ug napuno sa mga panalangin kagabion. Ug sa ato ang formal nga pagtapos moadto kita sa pag-ampo ay may manamilit mga igsoon. Pangunahan kita ni igsoon Abigail Joy Ramos. Amen, mag-ampo ta. Atong idoko ang atong mga ulo. Igsoon. Amahan nga langit nun, Diyos na mga gahom sa tanan, salamat ning takna sa kagabion nga ikaw gayud nagauban nga hikanamo amahan gikan sa pagsugod hangtod karong takna nga ikaw gayud nagahatag og good internet amahan aron nga mahimong magmadaugon ang buluhaton ni ining kagabiuna. Salamat sa mga pulong nga padayon nga ikaw nagahatag og pagpahinumdum sa matag usa nga mahimong ang imong gugma ang magpatibabaw sa matag usa kasing-kasing. Mahimong ang mga kaigsuonan magtinabangay nga muuswag, mulambo ug mutubo nga na sa pagpangalagad kanimo. Salamat Ginoo sa makanunayon nga pagtabang nga kanamo aron kami nga mahimong karapat-dapat nga na sa imuhang atubangan. Salamat sa maong buluhaton ni ining kagabiuna nga ikaw gayud tabang gayud amahan ang balaang Espiritu Santo may nanguna nga makahatag kanamo og duga nga pagpahinumdum aron nga dili kami mahimong mapahamak sa among kinabuhing espiritual. Og niining kagabiuna among ginataas ug ginapasalamatan ka kay wala man kami mahimo kung wala ang imuhang tabang ug among ginauli nga na kanimo amahan ang tanan pinaagi lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.